70% na sa mga medical frontliners ang nabakunahan sa dakbayan sa Sugbo. Pipila kanila ang nakasinati og mild side effect ug wa raw sign nakasinati og grabing epekto sa lawas. Samtang nagpadayon pa ang vaccine rollout sa syudad gamit ang Sinovac. Ani ang report? Naabta na mo kini mga medical frontliners nga nagpaabot sa ilang turno sa bakuna sulod sa usa ka mall nga gihimong vaccine site. Apil sila sa matusukan sa 2,700 doses sa Sinovac nga dugang miabot sa syudad. Suma ni Dr. Jeffrey Ibones, opisyal sa COVID Vaccine Board o City Health Officer nga niabot sa 70% na ang nabakunahan sa nakalista nga mga health frontliners. Sa mga listahan, adunay 6,570 ka mga medical frontliners ug kapina sa 4,000 ang nabakunahan hangtod karong adlaw. Nakita gid nato no nga ubay-ubay na gid sa atong mga healthcare workers ang nagpabakuna karon manang nindot paminaw no nga atong mga healthcare workers magpabakuna na gid sila. Samtang gitugan ni Dr. Ibones nga sa tanang mga nabakunahan way nakasinati og grabing epekto sa lawas. Hinoon adunay pipila nga nakasinati og mild og naandan nga sagad mabatyagan sa ubang mga bakuna. So far sa katong 106 nga among gi-inject last week, ang ila ra yung side effects nga among nakita is labad sa ulo o sakit sa injection site. Other than that, wala mi nakita nga laing problema, no? Gipangandaman usab nila ang pagpamakuna na sa mga senior citizens. Giangko ni Dr. Ibones nga aduna paghihapoy mga tiguang nga mahadlok sa bakuna ug hagit nila kung unsaon sa pagkumbinser. Nagpadayon ang pre-registration online sa vaccine rollout apan medyo nakasinati sila og problema sa koneksyon ug ila ni kining gipangitaan og solusyon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.